Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nang ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay ang mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. May nakitang tao sila si Roger o nakita ni Aljon nga may nagkidap-kidlap sa motor. Gidali nagbitad si Roger aron makapalayo sa motor. Igo lang silang nakapasalipod sa usak ka auto o mibuto ang motorsiklo o milugpat ang mga tao ni Roger. Gipabuto din ni Alan ang motorsiklo nga gibutangan niya og bumbang daan o nagpalayo dayon. Miuna silang pauli sila si Teresa og Bibit. Ang mga tigbalita nga midawat og mga subri sa mga silis nagpabilin aron hilom nga makigsabot og makigalyado sa mga silis. May gusto ni Roger nga madaot ang mga dungog sa mga kaatbang sa politika og labaw sa tanan gamito niyang mga tigbalita aron tibuok katawhan masilag sa vigilante. Karon mga higala, niya ang laing sumpay ni ngatong sugidlanon nga naguluhan. Kagaw ni Cain. Dili ko gustog langay ug dili ko gustog dugay. Niya ang kuntuyo ninyo. Kay napabilin man mo aron patalinghugan mi ninyo dan prangka ang akong inegosyo ninyo. Sa hilom magtambaya yung nga itas kadugan. May budget mo gikan na mo. Kung may programa mo sa radyo, ingon man sa may mga kulo mo sa mga lokal nga pamantalaan. Panggaan ninyo ang mga silis. Pinagi sa inyong mga programa sa radyo, ingon man sa inyong mga balita. Bukbukan ninyo ang kaatbang sa mga silis sa politika. Ingon man ang labing mahingdanon tungod kay ang atong dakbayan sa pagkakaroon gisamok o gihulgaan ang sakop ni Satanas nga mao ang nagpa-vigilante patya ninyo sa inyong mga programa o mga balita kining animal nga vigilante o mabulahan ka muna mong mga silis. Niya pa ko ipuno. Kanang mga sobre karon kanaan ninyo kana yung ikuptan karon ba? Kang Roger pa kana. Gikan pa kana sa atong congressman ug wapay lamot sa ako. Aljon! Ibahatag akong sobre ngadto nila.
Mga sobre ka na gikaning ubos ninyo alagad ug umaabot ka buutang mayor. Dinhi sa tundakbayan, dinhi sa tundakbayan, dinhi sa tundakbayan, dinhi sa tundakbayan, dinhi sa tundakbayan. Dinhi sa tundakbayan. Hala, oy! Hala! Huwag ko magdahon nga. Mga maing tao, mga buot na kayo ang amahan ng anak ka mga siles. Bibihan ako, ani! Ano ako, ani? Pasilo ako, Ginoo. Kasayod ko nga kanag-anam ng kadako ug kapugat ang mga sanga kong nabuhat. Papanwa ko pangantihin kong panimaho sa langit. Ang gipangantihan akong panimaho sa mga impyerno. Papa Amado, Joy Mil, huwag ka mong mga kagkaroon na nagsudong na akong mga biktima sa mga dautan. Alang ka ninyo kining akong mga buluhaton. Grabe ha. Headline mo dayon. Bayad sa newspaper na oh. Paitan ni mga tuhana oh. Pagkaag mga naw ni mga tuhana oh. Good morning, Beth. Oh, nagbasa na di ka sa newspaper? Good morning na lang, Tess. Ang mga ikauban na to sa buhat ay nakapabati sa buntag ng adlaw. Napalit na sila. Nahali na sila. Sa imong paminaw, may payroll na ni sila? Unsa man di ay, naanag yun. Sigurado man yun nga, gamitin sila sa mga seles. Basta kwarta na gani mo ipalihokon, Tess. Epekto dayon ang bisan unsang gustos tao. Depende naman sa tao. Nga naman lagi tang duha. Baga gyud mga naong ning mga tawhana na. Naghatag lang nig hugaw sa media. Ganiha, gimonitor na ko ang mga estasyonan sa radyo. Usara gyud ka radyo ang wa maghisgot sa mga seles. Ang kadaghana na pulos Roger Seles, na pulos Sixto Seles. Wala ko maminaw, oy. Gihimo na magong negosyo ang mga airtime karon. Hastang KBP. Gihimong puhunan. Na ikadaghanan, may kuha og exam sa KBP aron makredited. Unya, mapalit og oras sa radyo. Himoong panapi ang oras sa radyo. Ang uban, sige hag-atake. Sige hag-atake. Hangtod nga, mapugos laghatag ang giatake. Kung hataga na, hunongon na yung atake. Kini mga silis karon wa atakiha. Diritsog daig. Ang kontra mo ay gilabhan og maayo. Maluoy gud ka maminaw. Nagpila kay budget nila, no? Di asab diri ang vigilante. Grabe kay sila nakadaot sa vigilante. Di masabtaangay mo pabor sa gibuhat aning nagvigilante, no? Kay lagi supak manis balaod. Pero grabe gud kay sila nakadaot sa vigilante, oy. Na, bahala mong malain mo na ako, Tess. Basta ako, pabor kay kus vigilante, oy. Klaro, man kay kang pabor, Bet.
Nagduda man gani kung kaila o suod ka sa vigilante? Kung nakaila pa ko ng tawhana, ako ginang gisuod og maayo. Maayo man gani ingnon nga hatagan og sampol ang mga ubang taga-media nga ACDC. Unsay imo ipasabot sa giingon nimo sample, Bet? Aw, di lang gud pat yun. Hadlokon lang. Unyag mo garag maayo. Aw, pat yun lang yun. Ah, cellphone nimo oh. Basig ang vigilante na nanawag nimo. Ato na ko tubagon sa gawas kay bati kay signal dire. Wa ko makabasa sa newspaper. Pero nadungog na ko sa radyo, Bet. Puang as panagat ni Teresa ganina dili nako lan. Unsay panagat? Ay, ang vigilante magud mo among gisgutan kanina diri sa office. Pagtingog sa akong cellphone, giingnan ko niya nga tubagon kuno dayon ako ang cellphone ako kay basig ang vigilante na kuno ang nanawag nako. Nakatagaan gyud kay ikaw man nanawag. Gibalin-balin ako og paminaw ang mga programa ganiya sa radyo. Ang tinuod lan, gitunulan ba min si Teresa gabi tagsa ka sobre. Naibaw may kwarta ang suod sa mga sobre. Ibalibara na mo lan. Wa na mo dawata o namauli dahil mi. Ubay-ubay ang nagpabilin. Labi siguro, gimiting sila sa mga seles. Mao nga ning adlaw sa headlines. Sila dayon si Sixto o si Roger. Sa ilang mga pagdaig sa newspapers o sa mga radyo. Samtang ikaw, gibuk-buk sa mga pagsaway. Hatagir kong sampol ng mga taga-media nga mga pagagnaong lang. Nagkinahala sila kwarta, Bet. Pero, di isa ba ng trabaho ay? Pero, mangutan ako lang. Usa mo na? Aron mahunong ring tanan lang. Patsyan na sila si Roger o Sixto eh. Ayaw kalimot ni Leo ha. I-apil ginagpatay ang tawana. Kano saan man mo sila pamatsyalan? Bisan sa orasang mahimo na ako, Bet. Kung mga matay ng amahan og anak kong kanang hepe, malinaw na ni Sudara. Gusto lang akong alam-alamon sila, Bet. Mas ganahan ko nilang magtanaw nga magkaratol-ratol sila si Roger ug Sixto. Nga anam-anam kong magpaduol silang nimutagan. Magdaog ram ng amahan og anak sa eleksyon. Mudaog, gid, Bet. Dagan sila kwarta. Musambot na gina sila. Ipaniguro na ko nimo. Dili sila mo hangtod, Bet. Dili gyud. Sa ato pa, makalingkod pag ng amahan. Ipaniguro sa dako nimo anang panahon na. Magkagamay ug magkagamay na ang ilang mga tao. Sa imot mo ipasabot. Anam-anamon kong kurot ang ilang mga gons. Mauro niya akong iksulti ni Mulan. Dubli-dubli hagyod ang imong pag-amping. Kung di ka pirmi magbantay, di ka gyud kalahutay unya. Salamat, Bet. Sige. Sige lang, bye. Si Alan? Siya di ang nanawag nimo? Tess. Dugay mo nagsulti. Unsay inyong gisultihan? Bahin sa balita o sa gipanulti sa mga komentarista sa radyo. Isultihan ko siya nga lakip kitang duha, gitunulan og mga subres mga seles. Apan, wa na to dawata. Kinsay gipasabot nimo nga pirming mag-amping? Bet? Ikaw may akong gipasabot. Matud pa ni Alan nga lakip ka sa kinahanglan gyud nga mag-amping. Labi na nga gibalibaran na to ang gihatag sa mga seles.
Binjoting, babasahon na mga balita karon, Roger. Taraw. Oo. Bago pa na kong gi-off ang radyo pa 6 Epektibo kayo akong gibuhat gabi. Epektibo. Oo, epektibo kayo. Ang prostitusyon di ay karon mikuyambang na sa diha sa media. Pansakan nagkwarta, buro na sila mga pirito. Mga bagag na. Nagtuo tingal sila nga nalipay ko nila. Kung pa tay kwarta nga gipansak silang baba, maingon ka sila na. Namidaig na itong bilaban na to. Nanindog akong balhibong nagpasabahin sa vigilante. Oo. Mauna na yung mga magbansiwag sa pamantalaan o mga unod sa mga programa sa radyo ang mga pagsaway sa vigilante. Kusog nga nang labay ang mga adlaw ug walang hibaw nga doon nagkaayo ang adlaw sa piniliay. Pila na lang ka mga adlaw, eleksyon na usab. Nagbansiwag sa matag pamantalaan, malokal o nasyonal ang mga ngan sa mga kandidato nga magpapili ning bugnong lugaynon. Ug natural, dili gyud mawa ang paglinabayay og mga isyu. Dili sab kaligayan ang pagpinahiray og lapok sa nagkaatbang sa politika. Og natural, halin kaayo ang mga pamantalaan. Ingon man, halin sab kaayo ang mga komentarista sa mga sibyaanan og mga oras sa lain-laing sibyaanan. Batasan na kini sa lukop nasod kung magdanga-danga na ang piniliay. Og natural batasan na usab nga ang unang mga halin kay nabayra na mao ang mga komentarista. Bisan mag-unsa pa katulimbang ang matag piniliay nga moabot, manghinaot gihapon kitang nagpadayon nga nagbarog sa hustong baruganan kay wa mawagtangi og paglaom sa posibleng kausaban ug sulbad aning tanan. Mao kadto ang buntagon natong editorial. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ug maayong buntag kanatong tanan. Eleksyon na dahil sunod semana. Flor! Niyang taga-Comelec. Ay, pasud na. Oh, pasud na, Flor! Dali mo, attorney. Good morning. Pasixton. Mao ni si Attorney Solani o si Attorney Ramos sa City Comelec. Si lingkod mo, attorney. Dili gustong langay kami mga seles, attorney. Sorry ha. Direkta ko kamong pangutanon. Pilay presyo ninyo, attorney. Aron bayran kamo namo sa landslide na mong kanaugan karong eleksyon. Mga suki na mo sa kanginan, dapiton ko kamus pagsunod sa pang mga sumpay. Nining atong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Nikai! Direktor, Algid Nabakita. Spinner, Nelson Tantano. Recording Engineer, Aquilos Hesem. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.